babae. Natawa sa mga ikit. Mga higala, ladies and gentlemen, please welcome Derek Ramsey. Pailahila na! Nabuang ng yaha kay. Derek Ramsey! Pailahila na! Hoy! Ons naman. Huwag yung ibubuan na. Nga naman. Ganyan, harap ko nagsigig. Yaw-yaw, dilisig pasalamat. Oh. Ikaw nagsigig, nagduko-duko diha. Nga na di ay. Kung saan magipangita mo? Uwa. Ha? Uwa. Kung sige pangita mo? Uwa. Hoy! Oh! Oh, walang bata eh. Ikaw ang gusto nga bata? Ayun si Bugal-Bugal. Sige. Kung saan ipangita mo? Uwa. Ay, nabuang na taan eh. Oh. Makita ka ng wa. Gusto ka makakita? Kung saan? Pag piyong. Ha? Piyong. Piyong. Oh. Piyong. O sa'yo nakita ni mo. Wa. Uwa. Buwak! Sige ba, bugal-bugal buwak ka. Oh. Ikaw ba? Sige. Sultian ka ba? Kana. Ayaw pagpakauwaw aning lugar. Nga naman. Kining taga-baring sityo, Santo Niño. Santo Niño. Oh. Tanang tao nga namuyo diri. Oh. Mga educated yung mga tao nga nagpuyo diri. Mga educated ni sila? Pusa ikaw ay pagpailang awa kay grad. Sige. Pangayo sa pangatahuran nila. Ay sa. Libre may pangatahuran di ay. Iahak na. Oh. Amibiyang, libre na ang ibiyang. Bayad. At uso ka man. Libre na na. Sige. Sa di ko ipila ihatag sa kanila. Iahak. Ha? Ihatag sa kanila. Ihatag? Oh. Mga yala. Kana. Ihatag di ka. Ay sa hinahinay ha. Kay marumubawang sa labang station. Masahala na, duhab ikaw ta. Larga. Ihatag di ka. Kana. Ihatag ko. Mga yala! Oh. Ihatag. Ihatag ko. Ihatag na sila! Kana. Oh, hala, inyo na na! Di na siya na mahulog. Mahulog suga, mahala ba? Mahala ka ni suga. Banto ka Mahal. sa ibyan siya. Oy, kung ni suga, dili matagap na ni. Mahal ka ni suga ay tao. Mahal na. Hoy. Oh. Tuloy na lang ko, bi. Ha? Tuloy na lang ko. Tudluan di ka. Oh. Mga higitag pangatahuran mga higala. Oh. Ingon ani na. Unsaon pa. Mga higala, mga kaigsunan. Mga higala, mga kaigsuonan. Maayong gabi ka natong tanan. Inanara. Ingon ana. Sige. Mga higala, mga kaigsuonan. Ay sa! Ano naman, sad? Uy, lami! Uy, lami. Musulti na ni kanila. Rumpun madasig sila. Butangi sa nagkinabuhi. With energy. Butangi. Kani. Mayong gabi kinabuhi. Ingon man kabot ng energy. Ichakit ya. Hoy! Ah. Nadogin mo tanong. Ah. May pag mag-shootaw na kanta, bi. What? What? Mag-shootaw ta o kanta. Oh, come on. Nga naman. You hagit-hagit to sing with me. Oo. Waga kay Bawkin sinagtudlo na kong kanta. Uwa. Oy, lain ko ni si Kunsel Ibyang. Si Kunsel Ibya? Waga kay Bawkin na si Kunsel Ibyang. Oh. Siya ay grand champion sa American Got Talent. Siya ay grand champion. Si Kunsihan. Nga naman. Siya na may kontestan dito. Ito pa chita. Hoy! Manganta ta. Manganta ta. Sige. Mga higala, Oh. akong tudlo, akong gamito ng itudlo sa pag-vocalization niya. Sir Orly. Sir Orly. Bakit ba? Wala. Kaya si Orly, Oh. ang iyang kapatchmate sa una, si Lea Salonga. Si Lia Salonga? O, bigla po yun niya sa Orly Olonga. Olonga. Sige. Pamamaraan mo. Sige! Oh. Manganta ta. Sige. Sa di ba ta manganta? Nga naman. Mga higala, may isang pasensya nila. Kana. Mga higala, pasensya inyo may higala kung tingog gano'n medyo pagpagaw na dyan. Pagaw-pagaw Kaya siya. kami dito yung taon mi sa San Fernando. San Fernando. Samtang nag-show mi dito, nawanan yung taon mi. Nawanan mi. Pero samtang naguwan, Oh. bilit ko sa mga tao, no? Nga naman. Wa sila mga lakaw. Kana. Kiniingon sila, Oh. ano mo ng lakaw? Onya. Blessing na siya. Blessings. Pagbundag sa uwan, Oh. Wag ba silang lakaw? O silang lakaw. pagkaugmat, tiis na akong sponsor. Yung sa Sa mga katauhan, di ba? Nga naman, Oh. halin mang may chisik lang mo, di. Paghilantan. Bahay! Oh. Mga higala, Sige. sa di ba ta manganta? Kana. Kini akong kanta, ako ni pinangod sa mga tiguang Og senior citizen niya. Kana. pipakpak sabi, mga tiguang baka! Naku, tiguang ka daw. Iyawag tiguang nila eh. Oh. Hoy. Ah. Wara sa kuha. Hindi mo din. Para nis mga mata. Pakpak mga batanda! Hala, tagsa! Oh. Di ko musugot eh. Nga naman. Sinalay ni pakpak lagi na. Ipakpak si nanay. Pag-ingon ako ganyan. Oh. Pakpak tiguang. Onya. Ako na bandayan, hana si nanay ay. Sa ako. Pag-ingon mo, pakpak mabata noon. Onya. Pero di pakpak nanay, Yun sa. yana siya, Kay nga naman. inoon may kailangan na siguro si nanay. Si nanay. Kung ino mo kumatan ng bilang edad, tumagon ka. Mutubag si nanay. Imay nun, nay! Oh. Ilay mo edad, nay. Onya. May nga may taon si nanay.
Ay da, itin ragod tandong. Itin basta Itinay! Itindog dong ba? Mukurog na. Sige na. Hatang naman sa sige. Oh. O music, Mr. TG Jun Villarta. Serious. Ah. Ah. Ah? Ah! Serious na. Tigawan, Sige, tigwa ko na. Bigawan! Paminaw ta. Serious, serious. Serious, tingwa. Tigwa ko na. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Papa! Bukas ngayon'y wala ka na sa aking isip. Serious, serious. Sige, sige. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Batanon! Taas, taas, taas! Sa atin ang lahat kaya isang laro. Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanginaya. Ngunit sa ating mga mata, ito'y kalabisan lamang. Patuloy na masasaktan ang mga puso. Ay, tanong nga, tanong nga. Sige. O bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Patanong! Serious, serious! Wala naman ngayon sa akin. Pilit na sa taman ng puso. Nagdami, muli-muli sa'yo na Siya, bigyan! Ang luspot na! at kakakakita muling magkita. Naman muling pag-asa. Di magkapagkani pa dayain natin puso magpasya. Bakbak! Kaya ba, kaya ba? Pwede ba kusa? Basta pa daw. Wala na bang kuwang sa'yo ang aking puso? Larga. Asay, kaya na bang ganapan nating pagsaya? Serious, serious. Mali ba ang maging tapat sa mga pangako? Batanon! Ano nga, ano nga? Sa atin ang lahat Tunat, tunat, kaya tunat, tunat! isang laro. Sadyang pag-ibig natin ay nakapapanginaya. Ngunit sa ating mga mata, ito'y kalabisan lamang. Patuloy na masasaktan ang mga puso. Ano nga na? Sige! O bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Okay, ano? Patanong! Wala ka man ngayon sa aking hiling na Patya, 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 patya! Patya! Ulit-ulit sa'yo na aminin ikay mahal namin at kasakali na muling magkita na magdamagdala na pag-asa hindi na dapat natin pa dayain nating puso magpasya. Wala ka man ngayon sa aking piling. Patay na! Kapag ganito kumakanta, May sunta sa ang! Ikaw ba? gano'n. Huwag ka maibong anong ipapatay. Gano'n imong ipapatay, Nagyaka nas manang. nagyakas mo lang. Taluoy taong kung manang. Taloy ka manang. Samtang siya gutong. Oh, Si manang napi gutong. yun sa man. Nagyaka manang. Nagyakas manang. Yang tuhod, ikinto intaw. Oh, Yanay. wala man ko'y hangin na to. Hoy! Oh, Para madali ano. sige. Bilip kay kaning lugar. Bilib ka. First time kay ko kaari aning lugar. Sityo sa to ninyo. Sa tinuod na ilang bilip kay kaning lugar way kinumitya. Kana. Kay ngano? Ngano? Parang tao nga taga dinhi. Oh, Grabe kay ka mga buutan. buutan. Grabe kay ka mga abihon. Ang Abi-abihon. akong pinakabiliban. Unsa man na? Tanang mga babae nga akong nakitaan karong gabi una nga ni Adyo Drino. Natire? Puro sunod taon sila mga gwapa. Mga gwapa. Pero, Pero, nasa pagkikalainan nila. unsa man sad na? Puro sa sila mga libakira. Natawa ang nanay ay. Lahak. Nano? Oh, ngano? Di ba ganiya ako may unang misud pagsud pa dong dre? Oh, ikaw na sod. Galing ka pagsud na ko. Oh, Tuna ko nalunggalo sa gwapa, giliba ko. gilibak ka. Isod ko. Sod siya. Hingon mo sa gwapa. Oh, Hala! Mao na yung muli nga karong gabi eh. anya. Mura lagi nagsisyong ko. Isa. Misunod man sa kog sunod. May sunod sa ka. Kani. Pagsunod sa timo, Oh,
Pagsulod sabi mo, gilibag sa kag sa gwapa. Gilibak ko. Pagsulod sabi mo, Ah. ingon doon sa gwapa. Hala, katong na murag si Jungkook. Jungkook na. Ang nagsunod, murag mag-ok-ok. Ay, sa pare, bugal-bugal manay mo ay. Hoy! Oh, Para madalitas. sige. Diba, ningon ko mga gwapa taga-baring. Mga gwapa. Pagkuha og usa ka taga-baring, unya pare address sa tablado, Sige. kaya kung pumunta ng isipangan. Pwede si Manang. Ayaw na sa simanang eh. Sige. Basi Sige, kasi sige. niya bagwantang manang dire. Ikaw nanay, may gabi, I love you, nay. Asa mga ba? Hala! Dara. Hala, gwapa dyan, murag si Kim Cho! Una yung kasindahan Ang niya. nagbira, murag yung barbecue! Alay, ma'am. Loy, gwapa kasi mo. Ay! Gwapa si Ma'am. Oh, Bitaw no may gala iyang beauty pala yan, murag Kim Cho. mura Kim Cho. Ganyan ako si tanaw niya sa nuyo. Nga naman. Murag siya si Kim Cho. Si Kim Cho yun. Pero sa iyong ko, Sayop ka. imong panulaan din, yung beauty murag si Liza. Sila isa nga. Dilima. Kumidyan. Kumidyan mo. Ito. Ma'am! Oh. Hindi ito ang lingaw-lingaw ro, ma. Kana. Ma'am! Ikaw ano, Kinsay pa nga ito, ma'am? Ay, ko takdan ka slain. Ay, Ay, pero sa di pa, Ano? ma'am, pakutanong di ka, ma'am. Kana. Kikulbaan ka, ma'am. Wala. Ma'am? Nga naman na. Kikulbaan ka, ma'am. Wala. Oh. Kung ba ang gawa? Ay, sa kanang isang tingin. Kana ka sa tingog? Lambing, kitingin. Happy tingog? Ang gipunta na, kikulbaan ka, ma'am. Anya. Pananglita, no? Oh. Si ma'am, doon na si Bana. Bana. Kunya, mag-away na si Bana. Mag-away sila? Lambing na masok ko. Monsa man. Wala siya, pistika! Pistika? Oh. As nagigag, ang Anya. gabong di ka. Arat ay! Ano? Sige. Sige, ma'am. Karon, ma'am. Aileen. Aiko day. Aiko. Horizontal tulo. Kali sa datalo? Siya si Aiko. Aiko. Ikaw si Aiki. Aiki. Ako si Aika. Aiko ko, kaka. Sige. Ma'am Aiko. Kana. Ako tanong, di ka doon na kayo uyab, tiri ba na wala? Wala. Karon, ma'am, kay wala mga uyab, ma'am. Oh. Ang among buhaton, panguyaban, kunuhay ka namong duha. Kana. Pinaagi sa pick-up lines. Pick up lines pa. Ang imong itubag, ma'am, bakit radyo? Bakit lagi? Guli ka na ang bakit, ngano. Ngano? Guli ka na ang ngano, why. Why? Guli ka na ang why, pahala ka. Bahala ka. Kisay una. Ako yun na. Sige. Kasi hangga na mo din, ma'am. Kasi hangga. O di, hangga niya. Kasi hangga niya, ma'am. Ay, ka lagi. Sige. Ako na din Toko. Sige. Toko! Bakit? Papagani, bakit na? Excited ko. Ay ka! Ang saman. Isa! Ngano man? Kailangan ko sa tingin. Kanagi ka sa tingog? Ganyan, lambing. Lambing. Ganun, 60 na. 60 na? Ma'am, kay 60 mga tingog, ma'am. Oh. Atong butangag action gamay. Action ma'am. Panalitan mingon ko. Ay ko. Anya. Wala sa ka. Unsa man. Pwes naman. Sige. Sige. Ako distingan. Ay ko. Unsa man. Ay, sawa ikit. Buti ka yung ikit. Sige. Sige. Ay ko. Unsa man. Uyawag ikit ah. Ngano man? Para mag-isipliran, unsa. Sige. Balik. Ikit yun, ma'am. Ay ko. Unsa man. Kana. Okay na lang. Okay na lang. Ayaw kong ikit. Ngano man? Medyo ko okay binignit ko. Unsa. Sige. Ay ko. Sige, natawas ay ko eh. Mura gigit. Sige, larga. Ay ka! Unsa man. Ala ka na. Ah. Dramaturg ka ng tingog, no? Dramator ka. Mura magtagagay sa ano? Ting, ding, ding, ding. Pidging, imong quality, kawat na. Ay ka! Sabaw ka ba? Bakit? Pahigo pa ko, be. Ay, bate. Why lang ni? Naka. Na ako. Sige. Inita sa suga. Ayaw lang. Katubang mas kuha. Hindi na Kasi. yun. Ay ko! Unsa man. Ay ko! Unsa ay ka. Ay ka? Ayot. Alis. Siya lang. Sige. Take to. Ay ko! Unsa man. Alam mo, nung una kitang nakita, nalubat ako. Ayaw lang. Bakit? Kasi, nalubat first sight sa'yo. Kaya Nga naman. sila sa kung mga dagri ako, pag ibang gidyong itik, ha? Kanaka. Ah, Sige. Go!
Unsa man? Ungka! Unsa man? Ay, si Kuang ko, hubog ko ko. Ungka! Red horse ka ba? Bakit? Kasi lakas ng tama ko sa'yo. Ay, bati yapon, way lamig. Yahap na. Kani. Sige. Ay, go! Unsa man? Sa naging papel mo na ko itong stapler. Bakit? Kasi, handa ko masaktan, dumikit ka lang sa akin. Hanap pinaya lang sa buwan kay Handa ka masaktan? Oh, handa ko masaktan. Ay ko! Unsa man? Kutsilyo ka ba? Bakit? Yung gaba ko na, mamatay ron na yun. Maglamoy ko, di ba itong... Hoy! Kita na Ma'am Aiko, kilingaro dyan ka na mo Ma'am Aiko. Kana. Kaya itong gibuhat, pero Ma'am, warm up na ni Ma'am. Warm up pa Hindi na. pa gini mo. Kana. Kilingaro dyan ka na mo. Gilingaw ra. Ugma patabundang diri Ma'am. Ugma pa man. Bitaw Ma'am Aiko, ako tanong di kagpalit. Ano sa mga bata diya? Noon sa man nagla, garisling? Okay na mo din, no? Sige. Oh. Okay na, okay na, okay na. Okay, balik ta. Sige. Aiko, Ay ko. ikulbahan ba ka? Wala na. Wala na. Ayun, balik, ikulbahan ba ka? Wala na. Oh. Wala na. Mga igala, iwan naman sa kulbahin. Ngano man. Ang pasabot, ana? Unsa. Baga, nasa gagnang ay. Ali. Mama, ito kumitsya ng tanan. Kana. Para madali ta. Sige. Kailangan imong haranahan siya. Para na si Aiko. Pagtahi sa ito. Sige. Mama, ito, atubang mundo. Ay, di lang, oy. Ato bang Sige. Kapoy po naman. O yan, sa DJ, i-music next rato. Aliyaw, sa cellphone. May DJ dito? Aliyaw ko sa DJ, next rato sa cellphone. Kana. Serious. May gana, ito mabinawan, may gana. Sige. Serious. Serious. Tanaw tali, minaw tamay ka na. Serious. Bakit nga bang puso pagmamahala ay sadyang nakapagtataka? Serious. Ang bawat sandali lagi na may Ala, gunit-gunit na ka mo. dahil langit ang nadarama. Go, si Kari, di ba ka nga? Para bang lahat ay walang hangganan dahil sa tamis niyang nararanasan. Mula sa puso ay tunay na. Ay, bate. Ako ang Chinese version. Chinese version. Aminawa ko. Sige. Hanggang siwang-wang, imong tupad, bakukang, nagkakawing duwa na tigay ang Serious. Ang bawat sandali, lagi nang may dahil langit ang nadarama. Wala, kikilig. Para bang lahat ay walang hangganan dahil sa patsa. Patya, DJ. Patya! Kita ano may gala. Ah. Si mamay ko ba sila kanay? Maglibog ko mamay ko, tao ni sa iring. Sige, kita komedya na mama. Sige. Kila itong gibuhat may gala, puro sa ito ni komedya. Kumidya na. Karon may gala, seryoso na ta. Seryoso na. Wa mo may buong aming kuwamit taga-baring. Kana. Ang among tumong may gala, gusto na mo kini si Ma'am Aiko. Aiko. Tunay magatunan sa mga duha. Kana. Karon Ma'am Aiko, Oh. magdrama tang tulo. Magdrama tang tulong ako. Kinahanglan Ma'am tarungon imong acting karong gabi una. Acting yun, ma'am. Kay kung kauyon na si mong acting, Oh. ugma dayon palubarong ka na mo sa Maynila. Olo parod. Papilong ka na mo sa salida nga ang Batang Quiapo. Ang batang Quiapo. Ang imong role dito, Unsa man. snatcher ka. Snatches mong Aiko. At least. Sige. Karon, Oh. mga galaki na mong trabaho, kaibaw ko, kaibaw na sa buwanis. Sige. Pero ginatuwa lingaw-lingaw raman may Kala. gala. Ato lang balikon. Ang istorya ni may gala, Mama Aiko, siya kunuhay ang imong bana. Bana ko, ma'am. Ako sad kunuhay ang imong Unsa?
Nanilog ang mga kabit. Amo? Kabit. Sige. Ang istorya ni masakpan ko nuway minimo. Oh. Ako itaban ni mga asawa. Imo itaban. Para madali ta, Oh, maglagot ka. lagot ko. Maingon na yung ka. Hoy, saan kayo pupunta? Hoy, saan kayo pupunta? Tubag ng duha, Oh. magtatanan kami. Inana ra. Pero sa di pa tago sa kayo. Tapos luyo. Ini kumana mong dialog, sunin ka. Sodin ko. Sige. Sige. Ma'am Aiko, ano di Ma'am Aiko, sunin mo eh. Hindi ko ba sa gina si Ma'am Aiko eh. Asa ito mag-jogging Ma'am? Kanya tataasag ko na. Karon Ma'am, may yung kong lights, camera, action. Ako yung una. Mga anak ko, hi darling. Yung mga itubag, hello darling. Pisti ka na. Ano ka Ma'am? Ito, mga anak ka Ma'am. Hi darling. Mga anak ka, hello darling. Pisti ka na. Hello, darling. Kana. Mga anak ko, saan sawa mo? Imong tubag, wala dito. Wala dito. Taratanan tayo, imong tubag. Sige tara. Sige tara. Sige, tara. Ano ba? Ari ka atras si may ma'am. Sige, may kiss-kiss ma'am mo eh. May sakto malipayon nga pagkatao. Lights! Camera! Ah! Hoy, hari na din. Lights, camera, ah! Darling! Hello, darling. Kanay. Saan sama mo? Wala dito. Tara, tanan tayo. Sige, tara. Ayan sa DJ. Musultira ko. Kahit di ka itong DJ. Excited. Musulti ang announcer. Dito ka na sa kiya. Daghan pa sa inyo, Sir DJ. Kami tsara, sir. Sakto ba niya? Tara! Saan asawa mo? Wala dito. Tara, tanan tayo. Tara. Asa itong amaw? Hoy! Oh! Ano nga pamangganisot? Ingo magkatay ko kusluyo. Ay mo ah! Kasama niya ay. Anak ko, hindi ko man na mag-dialog. So na yung ka. Sodin ko. Balik! Sige. Uy, ay, ay. Balik na ka. Balik na. Lights, camera, ah! Ah! Si Action. Action. Darling! Yes, darling. Saka ikaw ay sikaw ako. Saka ikaw ay sikaw. Isisawa-sawa. Isubagin tayo yung sire. Hi, darling. Kaya humadyohan, darling. Hi, darling. Yes, darling. Sikaw ay sikaw mo siya. Wala dito. Sawa ay sakamakam. Isip kayo, darling. Hoy! Lagot ko! Lagot ko na, darling. Puspus din! Iyahak na. Legit ko! Ano? Saan kayo pupunta? Ikaw. Ano tayo ba? Saan kayo pupunta? Sige lang. Ay, hindi na lang. Anong sabi mo? Saan kayo pupunta? Wala. Isa daw? Anong sabi mo? Dali. Anong sabi mo? Saan kayo pupunta? Paano? Katakan pa si Kuya. Anong sabi mo? Saan kayo pupunta? Kapade ay. Anong sabi mo? Saan kayo pupunta? 50 times take! Anong sabi mo? Saan kayo pupunta? Pakita yung cheeks mo, cheeks. Ako kasabunan eh. Hoy! Oh! Anong sabi mo? Saan kayo pupunta? Magtatanan kami! Magtatanan kayo? Oo! Namoy plede? Nga naman! Tagaanta mo! Uri ba na? Hayang ka dyan, no? Baka nung muna ako. Relax na muna, relax. Relax lang. Ay, wala may katawa. Oh. Makautot ka, bronta ka mo diha. Sige. Sige. Sige ako. Hoy! Oh! Para madali ta. Sige. Mga igala. Kana. Para makakuha ta. Oh. Mag-ilis ta karakter. Ilista? Ako'y da sa imo. Kana. Ika'y da sa ako. Oh. Ang imuha,
Permitir na. Permitir. Sige. Para madalita, musulti ka ni kanila, paspasi kamay. Paspas. Kaya makasabot sila. Sige. Sige. Lights! Lights! Lights. Lights! Init tayo. Camera! Action! Hybrid! Lights! Lights! Nga naman! Paspasan mo! Iba ka! Paspas. Ako na! Hybrid! Uy, ako rin pa yung mapa! Nakuyawan ba siya? Ikaw ba, Ligo? Pagtanga, paspas. Ang paspas. Ma'am, para di ka makatawa, ma'am. Duluhan, di ka, ma'am. Oh. Inhale sa pang inhale. Inhale, ma'am. Inhale. Inhawag lang, ma'am. Exhale. Pagtanga, paspas. Tangka paspas. Parehas sa mga gibuhat ka niya, normal. Normal. Dili abnormal. Dili abnormal. Hinahinay ka ba? Sige. Sige. Lights, camera, action! Hi! Hello? Iyakan na. Saan asawa mo, Bin? Wala dito. Tara, Bin! Tatanan tayo, Bin! Huy, mga amaw! Nanuman! Nanong ingon ani man eh! Slow motion! Ay nabuwang na kita ani! Aligat ikaw, maiko na ikaw, mama Aiko, no? Sige. Sa tinudan na ilang mama Aiko, mayo pasensya ninyo. Kana. Kaya kung pares, pwede siya kakuha. Buwak niyo ko ni ma'am, atong dramahon ma'am, para dili kayo magsikatawa. Oh. Wala na lang mo dialogue ma'am. Kani. Ang istorya na nga ni may gala, ako na lang kunoy, narrator o director. Nano director, ma'am. Kung sa ako'y pang sulti ma'am, inyong buhaton. Buhaton tunduha, ma'am. O sige, talikod sa mong duha ma'am. Talikod. Sir DJ, ito karton ganyan, palihog. Mga gala, maminaw tag drama. Mga gala. Atong pulasugdan ang atong sugilanon nga naguluhang sugta ko ayaw ani atong sa barangay Baring Sitio Santo Niño ug dunay lalaki o babae nilakaw ang lalaki nilakaw sad ang babae samtang nagakaw-lakaw silang duha nagkabangga silang duha bangga nagkanaway mata sa mata nigsika ang mata sa babae sika kay nahadlok sa laki waka ang watang laki ituol hinay-hinay paingon sa babae o gihikap ang hapin sa babae wa kauyon ang babae hiwaklit kusog kagamot sa laki pang wa kagwantang laki nang gigil nga nagkurog ang laki ipakita ipato lang laki o balik paingon sa babae samtang niduol ang lalaki iyang dipaduol ang iyang naong ngadto sa naong sa babae hinay paduol sige pa yun ako ni Kinto man ka wa ko ni kong Kinto freeze at ya DJ mga gala kung inyo silang tutukan parison kay silang duha palanglitan silang duha magkadayon nga doon na sila isalida ninduti title lang ilang salida ang title silang salida Plants versus Zombie unya mga igala palanglitan silang duha mga hero kining laki bulldog kining babae shih tzu ilang anak bullshit mga igala ma'am di ba ningong ko direktor ko kung unsa isultis direktor buhatag yun ha ayaw pag duha-duha buhatag yun aniyana samtang nidulang naong sa lalaki dito sa naong sa babae wa kauyon ang babae gisampag kusog ang laki kanang kusog mo piti man na nagadungog mo sa piti nagadungog mo Mambibyan, kadungog ka wala ko ganahan sa siya balik-balik si
Sige, bali.